Mayong adlaw ug mayong gabi mga higala. Ano yan usabang yung ubos nga sulugon sa kahanginan. Taga na to og pagtagad ang atong usa ka higala nga diin mingon siya ngon sa kuno yung buhaton nga duha man kabuok ang iyahang hinigugma. Kini sa mga higala realidad nga nahitabo sa ato ang kalibutan karon. Kay ang tao karon sa tinud-an lang dili gyud makontento sa usa lang. Realidad kana mga higala. Dili man tanan pero kasagara nahitabo nato sa atong panahon karon, sa generation karon. Maglisod ta ani og hatag og komento mga higala, maghatag ta og kining idea mga higala kay tungod kay komplikado kini. Aduna man tay tagsa-tagsa nga mga opinyon nga idea nga diin unsay mga tumong niini. Mahitabo moingon ang uban normal ra na karon kay gamay ra man ang lalaki kaysa babae. Moingon sa uban may man ang daghan og uyab, may man ang daghan og uyab kay aduna tay kapilian. Kay kanang daghan og uyab mga higala na-stress jud ka ana. Nay mutawag sa imo pikas, nay mutawag sa pikas. Ang imo ang panahon hati. Pero kinila akong kahatag mga higala nga mensahe para nimo. Usa-usab na siya ka binuhat nga masakitan. Sama sab nimo nga masakitan kung ikaw binuangan. Wa ka dahom nga ikaw pud ay daghan pud ka sa ilahang kinabuhi, sa iyang kinabuhi. Kung kabahin nimo nga ikaw daw kunoy natungnan ni ana o sa bation nimo, masakitan jud ka. Muna ang akong opinyon higala kaya kinahanglan gud nga usara para makafocus ka sa imuhang hinigugma. Mailhan nimo ang iyong tibuok nga pagkatao kung kinsa siya. Usa ka motabok sa pikas. Ano naman? Kung masinati na nimo siya kung kinsa ug unsa siya, mo naibot pasabot nga nagugma kanila. Ako pala kayo sa aking YouTube channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na mga videos. Ug diri na lang kutob maayong gabi ug maayong adlaw kaninyong tanan.